guys, adto ta sa merkado agi. Di na ta mo agi rin may tubigan guys, aring suba kay lawom na kaadyo. Nya gusto ko guys, ug adto na ko agi sa merkado aron sa ingon makita na ako ang bana og mga anak guys. So diri ta agi sa among agianan padung sa highway. Og mao ni ato ang makita guys sa among agianan. Milabay na po guys sa may tulay ato makita guys ang laod guys makita. Mulabay taning tulay guys. Tulay sa panangatan atong labyan ni guys kay mo ato dito lagi sa merkado guys ato taagi. Amo na merkado namo guys sa lungsod sa Valencia makita na to guys. Ako naman laging usaan ni buntag sayo. Tungod sa kabuntagon guys, sayo kayo, wa pa kayo mga tao, mo na nga awa na way katikaw-tikaw guys. Kana nilaw dadi ay. Tarirariran tariran tarirariraran. Di anak ko suluyos merkado guys. Sa luyos sa slaughter. Tinaw ang dagat, way kisaw. Ay, nadaday stonyo, ari, oh. Ha? Atong plaza, atong kamerahan. La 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 la. Tariran, tariran, tariran. Mau dili kayo. Ini ko na stonyo. Ha? Ini ko na siya, wala Na, galulo na na. Ala ni. Niya na pun mi sa baybayon guys. Ha? Dili na na. Nag bombero na, bombero. Apa no kaya kakap, dire? Diha ba ila gahapon ton? Ha? Di murag di pa jud panahon. Hangin pa niya ingat daw. Nag-ulan pa dyan, way kalibutan, daghalang nga tawa mo, paulin ninyo si Dodong. Nawag may lime ulan. Mga buboy ni. Ani, ugso pa dai sila. Oh, balik mo sila. Bari nga atong nagduot nila ninyo. Oh, gadto nila ito sa kutkutan. Wa na, siguro bugsay na. Mao ni si Kapitan Tunyo Lim guys. Mao ay kapitan sa poblasyon sa lungsod sa Valencia guys. Mao ay tag-iya og mga kajagkag kana mga bagmangsi. Ug mao poy among labasiro sa amo ang isda nga kuha guys. Sidya mo tinda niini. Dugay na kaayo mi ani ng labasiro. O kalis Ginoo mga buutan man. Og again gibantayan ani guys kajagkag og ang amo ang mga panagat. Mao na siya buntag sayo niya pa jud the place baybay magsuway-subay og kinsay nakagikan na o kinsay ni abot kasi dyan mo kumpra ng mga isda. Ato makita guys nga si Bert na ana. Abot na si Bert gikan man ni Badyang na nagat. Atong makita guys.
Apple, may pangutana, ay pangutana. Pabili ra ba si Ma'am Amy ba? Stress. Ha? Stress. Kisa may nangatambak. Stress. Bert, Ha? kisa may nangatambak. Kada lang katagan ha, kasi kaya katapat. Oh, kuang ko bisag duha ka buo. Moabot man kuno ang Cebu god. Ha? Moabot kuno sila nana ron. Mo trabaho ka? Ada trabaho. Dili. Trabaho lagi kay luoy man. Ha? Sakay na kay linaw. Namin mo sakay-sakay. Linaw ko rin dagat. Di, ang dagat to man. Wow. Eh, katambak doy. Na. Jampaw na. Masa may isdaan ni mo ana day? Oo. Okay, niya mo. I Tuwas ra. tuwas. Nabagay ka Alex sama ko ambit. Ha? Dragon. Dragon. Lakula, lakula. Wapa mo donggos, alik ko ida. Wa pa? Wala pa. Jamo, andong na may batang gamay binlan. Ah, ano? Ako na yung tuwas di ba? Doy. Kuy. Mato taglantang? Eh di na naman ko mo ambit ni Alex pen. Ha? Ha? Kanang tuwas ako an? Karon ta mato lantang? Sunod na. Ana ra pug kaniingong. 1 kilo tina no? Pila? Uno, size? Uno, size? Uno size. Pila may Mama